Atol sa kasaulugan sa kapistahan sa usa ka dapit sa Barangay Pasil, kargador nga nanisco gidunggab sa iyang kaubang kargador kaganihang kadlawon. Nakaangkon og sama dinunggaban sa iyang buko-buko ang biktimang si Jeffrey Nilasco, 26 anyos, taga Barangay Pasil. Matud pa sa mga tao nga samtang nagsayaw-sayaw sa tunga ang biktima, kalit lang kining gidunggab. Gila sa igsuon sa biktima nga kauban ra niini ang nangdunggab kinsa hubog og nanisco sab ni adtong tungura. Ang uyuan sa biktima mo'y midala sa tambalanan. Padayon pang giila sa kapulisan kung kinsay nangdunggab sa biktima o gisuta sab kung unsay motibo nganong gidunggab kini. Andam motabang ang Regional Anti-Human Trafficking Task Force 7 sa Lapu-Lapu City Police sa pag-imbestigar sa kaso sa pagkasikop sa freelance photographer nga gingong nalambigit sa cyber pornography. Andrea Patenya, sa Ginlimi. Atul sa pagkasikop ni JP Corilan nga usa ka freelance photographer, nakuha ang iyang laptop ug camera nga dunay hulagway sa mga babaeng nagkubo ug nakikhilawa sa usa ka swimming pool. Mato di Police Inspector Cheryl Bautista, ang deputy head sa Anti-Human Trafficking Task Force 7, na andam silang muimbestigar kung aduna pa bay mga kauban si Corilan ug kung asa nga resort gipahigayon ang maong malaway nga shooting. If we will be given, or if the Lapu-Lapu will be asking assistance from us, on that case, then we will be initiating an investigation. Gibahara ni Bautista ang mga hotel ug resort owners nga mahimo silang masilutan kung masayran nga mihatag silang pagtugot sa ilang mga guests sa pagpahigayon ug mga binuhatan nga maisip na nga human trafficking sud sa ilang mga establisamento. Yes, they can be liable and they may be also subject to closure if they are proved to have knowledge of what is happening, especially trafficking cases in their business establishments. Usa ka seminar ang ilang ipahigayon uban ang tanang hotel and resort manager sa Sugbo aron sa pag-edukar kabahin sa human trafficking aron dali nilang ma-report ngadto sa mga otoridad. Giingong timing kaayo kini atul sa pagdagsa sa mga langyaw ug turista alang sa summer season. So that we would be making them aware of their responsibilities also as frontliners in these cases, kasi usually ang trafficking muhapin gud ni usually sa mga resort. Giingwa sila igong personnel nga ika-deploy aron magsilbing help desk sa mga resorts ug hotels, mao nga ipakatap na lang nila ang ilang contact numbers. Andrea Patenya, News 5. Inanay nang nibarog ang mga apektadong residente ug patigayon sa isla sa Malapascua sa lungsod sa Daanbantayan. Giimbita sa taga Malapascua ang tanan nga bisitahon ng ilang isla karong summer. Madin Sabang, sa Gingini. Nangaguba ang mga panimay ug mga beach resorts. Dunasay namatay dinhi sa isla sa Malapascua atul sa pagkusukuso sa bagyong Yolanda. Upat kabuan human ang katalagman, mauna ni ang itsura sa isla. Inanay nang mibarog ug mibalik sa normal ang kahimtang sa mga mulupyo ug ang dagan sa ilang mga patigayon. Matud sa kapitan sa Barangay Logon, di nahimutang ang Malapascua nga arang-arang nagyud ang ilang kahimtang. Nakasugod na sa pagtukod sa ilang mga panimay ang mga mulupyo, apil na ang mga resort owners. Apan duna paghihapoy mga residente nga wa pa makasugod sa pag-rebuild, bisan og duna na sila'y mga materyales kay kuwang og mga panday ug wa pay ikagasto sa pagpatukod ug balik. Salamat sa membro sa business sector nga ilag yung ipaspasan pag paayo ang ilang mga resorts. Unya salamat sa daghang mga NGOs nga itabang diri sa ato. Daghan nga mga private organizations, foundations nga itabang diri sa rebuilding nato diri sa Malapascua. Kaon na may kitagmay. Taba kay inutang mo na mong itukod niya. Hinay-hinay na sab nga mibarog ang mga gagmay nga patigayon sama ni Eduardo Bagyo nga naninda og mga souvenir items. Sa pagkakaroon murag minus jud ba hinay-hinay ang kuan halin. Atong nangagi kay murag uya-uya sa gagmay ba. Karon murag jud minus maylag Sabado na Domingo. Matud pa sa tourism officer sa lungsod sa Daanbantayan nga ang kapin 40 ka mga resorts sa maong isla mibalik na sa pag-operate.
Awhag ni Romo sa mga turista nga mobisita sa Malapaskwa, hilabi na karong summer. We are inviting everyone good nga to come over here sa isla kay we are back on business and karon it's better than before good ang Malapaskwa. We are on the rise. Madin Sabang, News 5. Ug mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Marso 20, tuig 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga storya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!